Sa mga dili dramatista sa radyo. Starring Papa J. Kag Boy Nunoy. Unsay akong himuon drama special sa 95.7 Brigada News FM. Tama. Nunoy, itago ko sa pangalan niya Sheila. Second year college, manog third year na tani Papa J. Boy Nunoy. Pero sa katigas ang akon ulo. Biskin man lang mga laygay sa akong ginikanan Papa J. Boy Nunoy, ko nagapamate sa ila. Amo nang ginambal Papa J. Boy Nunoy nga nasa ulahin na lagi ang pagsisisi. I hope nga makuhaan niya ng leksyon, Papa J. Boy Nunoy, ang akong story. Kung namati lang tani ko kay nanay, kog tatay. Sigurado tani, Papa J. Boy Nunoy, okay kaayo? Okay kayo? Ako galay si Sheila, Papa J. Boy Nunoy. Para inyong maintindihan, amo ni ang mga natabo. Ada. Pang. Anak sila. Mayo kay nagabot ka na. Nagabot ko pang pero nagbalik dahil ko diri pang kaya isa pa di pa nga. Di pa puli ko ni teacher pang kay. Mayara kami sang baklon ko no pang. Baklon no na usab. May baklon ko no kami pang tapos isa ka bakit nga ano to kag kuan. Isa ka bakit? Abay bakit? Pero pang natagaan ta na makagahapon og 1.5. Kulang pa gito pang. Kulang pa. Basi kung pwede pang dugangan nimo pang bisag 1.5 lang. Kay mabakal kami isang kuan kuno namon pang sa project namon pang katong kupon ban. Hoy. Kada ko ba ng presyo ha? Kupon ban ako na lang bubakal. Hindi na pang. Sige na bala pang atagi na bala ko pang. Basi kuno ay ka 1.5 pwede man na 1K. 1K. 1K na lang pang. 1K Kuya Pe.
Sige na bala pang, sige lang pang sige. makagraduate ko pang yata kumanta na ng imong mga gusto ba sa subungan na bala pang kay pasensya gi bala pang kay damo gi kami abi galastusan sa school, mayara pa kami nga kuan subong pang, may thesis pa kami. Sige. Kay Basta pa nga, ibalik ko lang gid na sa imo sunod pa nga. Promise ko na pang makagraduate gid ako pang makapulik sa inyo. Kana. Kaya promise na ako na sa imong nanay. Oo, pang Nga, kung makagraduate ka na, matagaan mong maharuhay na kabuhi kami. Sayang gani pang kay wala si nanay. Punta ni balapang, ara man bala si nanay, balapang kompleto tang makagraduate ko pang. Hindi na napagunaw na kay masubo lang kita. Sige lang Sige. pang. Ako na bahala kay nakabaligyan naman kong kanding. Sige pang. Talaga ito'y gusto ni mo. 1.5. 1.5 pang pero daw makaya naman siguro to pang wangki. Sige. Kinig 500. Ako na po nang ibakalog mga pakaon sa itong mga sapat. Sige Basta pang. na. Pero pang basi malisensya na lang ko nga daan pang basi ko na dito ko matulog bala sa classmates ko bala karon bala pangaw sa ilang balay pang kay siyempre maghimo kami thesis tapos may mga group study pag ibala kami pang. Uy! Murag karon ako nakabatesin. Oo pang mayara kami group study. Group study? Oo pang amo gani ni pang ning wangking nga pangayo ko sa imo. Dito namo ni karon na kuanon, dito namo ni karon ni gastuhon kay wang bakit ko no to akon mo. Sige. 1 to na lang, 1 to. Mo na. Sige pang. Basta gastuson ni mo Thank sa bayo. Thank you kayo pang. Sige. Hindi ka magpagutong diri sa balay pa nga. Ako na'y bahala. Thank you Ako na'y kayo, bahala. Pang. Amping ka, maghalong ikaw. Makagraduate lang niya nga akong bata. Sulbad na tanang mga utang. Hoy, Omega, nakita na po ta. Ay, God. Kamusta? Gahapon nakita ta. Karon O nakita gani, na po ta. kagisa pagang diri naman ta nakita. Dili na po ta sa payag. Oo. Grabe O, ti- ganahan kung ano yung payag ba. Way pa nila na ubos tong ilang ang gintagay gina. Ay, di makaya, Omega. Ay, way Oy. na gani ko nagpuli. Nga kagisa pagang hindi na ako magpuli. Di ka naman poli. Di sino ang ginahulat mo diri? Siyempre si Boyfie. Kabalo ka na nga. Wala, grabe ka. Inaingit. Anniversary bala namon gang kag wala kabalo si Papang to nga alam mo na nga naglisensya lang ako sa iya ka ngayo sang wawart. Uy, grabe ka, good ba? Paul, ba ko dinagkuhan, B? Bisa 200 lang? Ano ipahulang ko si mo nga 200. Nag-amot na bala ko to. Ikaw bala Iba man itong amot, Omega. Sige magkagahulam mo lang permi. Omega. Ano mo naman kabalo na ko sinasis ba kabalo. Siyempre, na ko 200 ang 150. Hindi bala bagsak presyo na subong 150. Hoy, wala na yung bagsak presyo, Omega. Uy, grabe, nagtaas ang presyo. Ikaw bala gang. Basta gang sa karon gang hindi anay ko magpaulam kita mo anniversary namon dapat gusto ko bongga gid. Grabe ka ba? Bongga kay ka nga nobya ba? Kay ikaw gin magasto ang imong Ay boyfriend. syempre gang importante gang makabatyag lang ko kalipay halin sa kay boyfriend. Sige Ano na, ko ginatan. Sige, Ikaw. mapakulam ka na ako nga. Oo, sino naman ang imo ha? Ay, syempre, katong kuan itong bag-on na naman yan. Ay, Keke. oo, atong busy na naman imo. Kabalaab. Oy, bad. Syempre. Unta tabalan na. Bad bala na. Ano kung taton pa kaya? Dire ko malipay. Ay, ambot si imo, sis. Basta sis, malaygay ko si imo, hindi kagi magpatama. Ay, sobra ba sa patama, auntie? Kabalo ka na Tamang nga tama. Kabalo ka na nga daan sang panahon, subong.
Basi kung pwede mo managuro utangon, Ay, di kayo magpautang, auntie, oy. Ay, ambot. Nga bala gani nga kuha lang every kinsinas, di kayo magsugot. Maayo ganitong sa kapanaunan, sang iban, sang una, ice water lang kag max dayo kag trabe. Ay, katagin kang kailan ako sa una. Oy. Baklan lang ka lang kuhaan 4 kantos. Hala. Pusak na. Oo. Pero Yeah, lain naman good so. Tapos, di na ba sila magsugot kung sa kuhaan na ng mga Ay, kwarto-kwarto? hala. Gusto din sa higad lang sa dagat, Ay, hala. sa sapa, Gusto nila ka ng mga outdoors? outdoor. Ay, hala. Basta mega. Basta pusagid kaayo, auntie. Pandan lagi ko sa imo, miga nga. Dapat gani haganagan ka na kay mabudlay na balang panahon subong. Ano ng panahon subong ha? Gadamo na nga gadamo bala subong ang kuan. Ang ano? Kabalukan na. Ay, subi, auntie. Kasayang man si imo, Abi. Kung siguro, bes, kung nagkuhan ka, kung naglalaki ka, maluyag pa ako sa imo. Hoy! Tanawa, Hoy, kaluod ba ni mo? maayo man ang imo nga panindugon, ang imo nga lawas. Siguro, girl, kung nag-sikyo ka pa, kung di gani nagsundalo ka, mapuslang ka pa ka gobyerno. Hoy, grabe ka. Ay, ambot si imo, Kamupon si imo, Basta, besa, ang ginatugon ko si imo nga, hindi kagi magpatama sa amo nga butang, kay ang tanan nga sobra, makahalhal. Hoy, tama ng laygay, auntie. Oy, mulakat na ako kay mangekip pa. Ay, ambot si imo. Babay, oy! Balik ka di karon na. Ano siya? Tagay naman taon niya. Nagbakal ako diri sang kwano, wang bakit kaga ang pulutan naton, pangasabulinaw ni kaga pangasalukos. Sige, Balik ka mabalik lang dayon. ko, auntie. Oo, sige. Bye! Halong ka! Ay, kadugay ni boyfriend. Oh. Okay lang ka? Okay na ako, gang. Pagdamo na nainom Bisan, mo. Alam mo naman, gang, anniversary na to. Siyempre, Si- dapat bongga. Ang imo isa ka classmate na ako dito sa una. Sige, nagpanawag kay Uwa. Uy! Pabayin George! Pabayin na lang ta siya, gang. Okay lang ko report. George! Hoy, Oh, George! mag-set lang mo diha. Mag-set lang mo diha kay mag-set lang po mi dire. Sige, George. Basta, George, hindi lang di magpatama. Yes, no problem. Bitaw, gang. Fort... Mega! Oy! Grabe mo kayo si Payot. George, oy! Hoy! Oy, gano ka mo dira? Ay, gasam-sama ng bote! Ha? Ano ang Kwan nyo? Walang problema na. Basta kining akong buti para nimo ni. Oy, kabugidwa, ha? Tigto ka mo, basyahan ko kamo di karon. Ha, okay ra kay mi dire. Ay, ambot, Mami, sa may kilid sa punuan. Basta, besya. Mega! Oy! Di makaya pa ko nag-ambulansya, be! Ginapala ka na gipes mo, Nga hindi ka Sige! hindi ka di magpatuga-tuga na kay George, kay ginarangan pa yan na. Ako pa. Muranig kamuting kahoy nga pito ka tuig wala natanggal. Ay, ambot sa inyo, ha? Basta ako lang ginapangabay, ha? Dapat hindi mag-lock. Wala pa mabugaw ka testingan ning lockpod pero ang importante ani haom. Ay, ambot sa inyo, gang. Amiga! Grabe din! Hindi ka makamalaka, sa tupad mo na may hara, diras ang kasla, kag lang punaya. Ay, sige lang amiga, oy! Sa kilid mo, Jutay, may hara, da puno kakwan, punuan katugabang. Sabihin na sila. Ay, ambot sa ila. Importante kitang duha diri. Gani. Tamo na ito, nainom ni mo ba? Gani. Uti, Oh, ara naman sila tanan sa gwa. Kita, dali lang. ga? Dali lang ba? Kita raman diri duha sa tangkal. Tangkal ba ni? Tangkal ni. Tangkal gini. Dali lang. Tingala ko nga ni ma. Ay,
hindi ka magkabalakag. Ang importante, hindi ka lang matandong ang mga baboy. Ay, Gang. Uba ka. Magwanta ko man gang ang kabaho, gang, pero ang pagpalangga mo, gang, hindi ko ginapagwanta. Alam mo subong gang, kuan gang. Anniversary to subong, siyempre, special para na sa ako. Pag sa imo man. Tama. Kagkabalo kong nga daan gang, may gabaligya na sa mga fireworks subong. Nagbakit ako dito. Kag siyempre, nagdalaman ako diri kay kabalo ako anniversary ta. Siyempre, mapalupok ikita, di ba? Aguroy! Ay, Besh! Ano ato? Ay, natunog ako. Ay. Sige lang, Besh, kamu na bala. Hindi na mag... Ay, ambot sa inyo, Gang. Nag-uba ka din. Siyempre, mainit eh. Hindi mo bala gusto? Gang. Dali lang. Gang, total Disyembre subong, di ba, gang? Nahidlaw bala ako, gang, sa mga garong. Gang, ano nung garong, gang? Garong katong made in kawayan bala nga kanyon. Amo ni gusto ko subong, gang, ba total anniversary to subong, gang. Basi kung gusto, gang, pwede ko makita ang imong garong. Gang, dali lang, gang. Tama ba na yung ginihimo, ta? Siyempre. Importante, gang. Estudyante pa man ako, gang. Importante nga. Hap-hap lang pala. Pero eskwela pa ta, gang. Basi kung... Ay, ambot sa inyo, ibang gang. may tabo. Hindi ka magkabalaka, Saksi ang mga baboy kakanting sa balaka. Gang. Gang. Hindi na pala magpalipat, gang. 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 Gusto mo na, gang? Grabe. Gusto mo na, gang? Grabe ka, gang. Kung hindi ka karoon, gang, hatag ko ni karoon sa baboy. Tinuod ba ni gang? Oo. Kabalo ba ka nga first time ko ni? First time mo? First time ko. Ay, hala. Dali lang, anay, gang. Hindi, anay, magpangin excited ka. Tal, first time mo man, dali lang. Ano na, gang? Pangitaon ko diri atong... Pangitaon ko Ano diri pangita mo? Pangitaon ko tong baboy din, tong baboy. Ano mo ng baboy? Sige lang pala. Ano mo ng baboy? Ano mo ng baboy? Sige lang bala. O sige na. Ano ni baboy? Ha? Ano ni? Pulutan ta. Pulo. Ay, gang. Hindi na, gang. Turo man inaga. Tingala ko nga grabe. Grabe na. Baunahan ho siya. Daw na tanawar ako. Di na pang nayon, di gang ma. Pandamay. Ay, gang, nalipat gali ko, gang. Anong gipaon man mo? Gang. Nalipat ko, gang. Wala na gali kami na yun, gang. Bur, gali na dito. Pandamay. Hey. Pandamay. Muntik na to ba? Gang. Muntik na. Kaya lang, gang. Pandamay. Paguro andam ka na, gang. Kinahanglan ko, gang, kapyutan ko, ikaw, gang. Kapyutan ko, gid ikaw, gang. Kaya basi karon, gang, magdahom ako nga ikaw, gali kay hindi. Nisaka ang burga sa mong likod, gang. Gang. Ano? Gang. Hindi na pagtabuga.
Sila, Pang. anong oras naman eh? Ay. Alas 9 na sa gabi, karoon ka pa nagkapuli. Oo, Pang. Hindi ka manal eh. Nagkuhan kami Pang, himo kami sa project sa balay sa akon nga classmate. Sige. Dali lang. Kamusta naman itong akong kaigawan sa imo? Gihatag ako tatong project. Okay na to. Ang matuod sa to, Pang, kulang pa kitabi to, Pang eh. Kulang pa. Sige. Pang, Pila pa may kulago na to. kulang gyapon to, Pang, kuan, Pang, wangki gyapon. 1,000. Oo. Bitaw, Pang. Wow ba? May lamig ka nga tubig, Pang. Dito sa red. Wala mataret, di ba, Pang? Di wala lamig na tubig. Ikaw ba na ka? Dali lang, Pang. Basi kung pwede, Pang. Do lang naton ako, Pang, kag Sige. do mahunos ang akon pag ginawa, Pang. Ano sabay na tabon ni mo? Nasabag ka. Grabe yun na inyong exam. Siguro, Pang, kay ang pulaw-pulaw nga daan, Pang. Kag, Huwag mo'y tulog-tulog. wala pa kitinulugan, Pang. Ay, Basi kung magka-problema ka ng imong thesis. hindi man, Pang. Basta, Ano Pang. mga subject na Basta, nimo? ako ang bahala, Pang. Ano nga subject na nga grabe yun ang imong kakapoy? Kuan, Pang, ning Filipino, Pang. Pilipino. Sa bagay sa una, sa kong pag-eskwela bitaw. Budlegin ang Pilipino. Gani, budlay sa kaayo, Pang. Sige, pahulay lang. Buwas na lang aga akong yatag sa imong kwarta. Pang, ara pa tong aton nga kuan, Pang, atong munga ta, Pang. Napamandirang mo nga. Basi kung pwede, Pang, lutuin ko sa baw, Pang, be. Malamalagi na nga ako, Pang, matyaga. Sige. Magluto ko. Salamat, Pang. Katuan ko lang na dito. Salamat. Sige na. Sige. Sa pagkaluoy ng akong bata, grabe ganyan pagpangabudlay sa eskwelahan. Hindi ka magkabalak akong anak. Ihatag ko sa imo ang tanan. Kaya mo nang na-promise ko sa imong nanay. Hindi na itong akong mga manok dire. Tik. Dali dire. Kaya kamong akong irigalo sa kong anak. Anong ginahimo mo? Nagsigarilyo ka? Oh. Nagasmoke ako kaga pampadula lang gud sa kaluot. Giluot ka sa itong gikaon ni mo gayon na? Wala, gang. Nagagiluot. Giluot ko sa itsura mo. Anak ka. Pero joke lang bitaw, gang. Pero ganahan ba ko nimo ka? Ganahan yung bago lang kayo tanong matapos yan eh. Kalimot ba ko, gang? Lipat ka? Grabing tuyok-tuyok ni mo, tapos nalipat ka lang. Tanawa lang ko niya. Tanawa. Sa imo, gang. Tanawa, murag nahilis. Maayo pa gani na, gang. Wala, naghilis. Ay, ambot sa imo, gang. Papali-pali man bala, anay, gang. Wala pa gani na kuganan. Atakihon mo nunduman. Dugay ka na ba nagas mo? Bago pa lang, isang nag-start pa lang kita, di ba? Nag-smoke na ko. Ibugas ako. Ano siya katuno sa manok? Ganahan ba ako ni mo, gang? Ay, kung kay isa gani, gang, nahuna-una ko man nga daw kakalain man mag-smoke, kabalo ka nga daan, bad sa health. Kaya kung kay sagang, may ara ako sang kwansin ni Kang. Kung hindi ako ganahan mag-smoke, di ka magkabala ka, nagabalo na ako sang mama. Mama? Anong mama, gang? Ning mama, balaw, kanang may buyo.
Ali, ay, kamola. Babe, smile, babe. Yeah. Nge. Bitaw, ikaw ba pa, iw kapag ganahan mang gani ka. Baby, kiss ko, baby, kiss ko. Hala nga rin. Ikaw malagang ba, di mo kulab? Love. Oh, di man gani. Baby, kiss mo mo, baby, kiss mo mo. Bitaw. Grabe ka kahang. Amo ka ng mama, kahang kayo. Kahang kayo. Bitaw gang, si mamang kag si papang ba? Si papang nagali kay way naman si mamang. Wala gini sa kapalo nga. Nagabisyo-bisyo ko kung nagainom-inom ko. Sige lang, importante dara na di mo lang pagpagpasubrahan. Kagang importante kang malipayon ko nga upod ta, kagang ako mga barkada, di ba? Dapat samtang samtang bata pa kita, dapat YOLO. YOLO. You only live once, di ba? Magulang ko kapatid na gang. Oo, gang. Pero mas gusto na ako ng imo nga YOLO gang pa. Dali lang. Tatawad lang mo, pawala na naman. Ha? Damo lagi ng mga ilim nun eh. Siyempre. Abi ko wala ka na kwarta. Siyempre, nangayon naman ko kay Papang eh. Pangayuan na po ni may mong tatay? Ikaw gang di ka pa pala biigang pagpangayo sa tatay mo ha? Nga man ha. Di, pala mo naman nga tatay mo, ang ginasaligan naman ang uma. Kasi, ikaw abi ka nga. Ano mo manabi na kay, siyempre, labta ka. Gusto ko mamahatag sa imo ang kalipay nga. Kaupod ta, di ba? Gana, ganda ko di mo kapalangga eh. Importante gang bala, hindi ko yaka tapos sa pag-eskwela ko gang. Importante nga malipayon ko akong upod ka. Gusto di mo malipay? Oo. Sige. Sugdan na to. Sugdin na ka. Kuha na tong siringit ka. Singitan na naman gang ang bugtong nga burwak-wak sa ako ng kasing-kasing. Singito na to eh. Ario, singito na yung gusto ni mo. Singito ko. Bring that ass back like a Gusto ganun mo singito na. Ario, gamitan ako. Gang, nganong mo gamit pa man kag siringit. Nga man. Nga pwede naman nimo kabuto ng nga pwede naman nimo gang kabuto ng punuan sa kapayas. Tama, no? Dali rin. Gang, singita ka ng 3 kakapayas. Hindi ko mga sapat dire. Wala pa kaon ka na. Oy, pare! Oy, good morning, Kamusta? Kamusta? Long time no see, pare. Ako, pre, kay... Salud, pre. Salud. Kita, pre. Di ka ba ang kabalaka, pre? Salud, dire, pre. Salud. Nangayaw man ako dire sa mo, pre. Salamat kayo kay gibisita ko nito. Oo, may dala ako dire nga kape. Ay, salamat. Kaya di mo ni katong... Dry box coffee. Ay, salamat. Timplahon tan eh. Timplahon. Sige, pre. O, kabalo ko na, pre. Nagbakasyon ako sa... Salamat. Kinagkabakasyon ka. Lingkod, pre. Kamusta man ka, pre? Okay kayo, Kamusta pre? tong imong bata, pre, kasi kuwan? Ay. Si Mando. Pre. Kamusta mo rin engineer man to? Ay, siyempre, pre. Di ba klasmitanay sila sang bata mo, pre? Tama. Amo na, pre. Kamusta naman siya? Okay. Kaga isa pa, pre. Mano-graduate na si Mando. Subo nga mo ganina nagpuli ko di... Mano-graduate? Oo.
Dali lang. Amo Ano gani graduate? nagpuli ko di subong eh. Oh. Kaya ang Dapat- balya, klasmitahi sila ni Sheila ko noon na dati. Oh, Pero ang bal ni Mando, tingala gani sa pre nga, bata mo kuno pre do, talagsa naman lang mag-eskwela na pre. dili na mao. pre. Tapos ang bal Dili na sang mao. kwan pre, nag-drop out naman daw kuno ng bata mo pre. Kakunsa ko no. Tama no. Amo gani nga Mo graduate na imong anak. Oo, classmate na sila ah. Kunya akong anak. Damn, Di pa pa. Kakunsa pero ko. pre, mas mayo pre kung klaroon mo lang sa iya pre. Ngaway kagi ka palapit sa ila eskwelahan pre ha. Wal ko kapalapit pare, kaya ang balya sa kuha. Ay, sa bagay- Mangayaw raman nagkwarta dere. Ay. Pagkatapos, ibang bakalog project para sa thesis. Sa bagay pre, Mag-overnight sa eskwelahan ko no. Ay. Amaw ba? Sa bagay, sige, di ka man pre. nabimatago na pre, Sa kay bagay, busy pre. ka man imo ya sa pangabuyan mo, Sa bagay, sa panguma. Oh, sa bagay pa. Siyempre, di, nagbisita ko di pre, para klaroon pre, kung wala na. Salamat pare, pero Kay sige si pa. Mando abi pre, nag-graduate na gid yung bata ko ya. Mayo pare. Di ang Sa imo. taong ko kuno dito sa iyang Gani pre. eskwela. Oo. O tayo, sige pre. Salamat, pare. Ini ang maway patagani ka kape mo. Ano, sige naman sa ikaw ning bala. kape. Pati di na, magkape-kape tayo. Sige pare, sige pare. Ito ako na sa eskwelahan mo ng siguro. Damay na ni graduate na ning iyang classmate. Tama-tama rin ako sa eskwelahan. Nasa batong room sa akong anak. Be, linglingan ko din. Yes, Mr. Santos. Ay, good morning, ma'am. Good morning sa imong ex ko. Hasta karon Ay. nadumduman pa ko ni ma'am. Ay, siyempre, kabalo ka nga dahil ikaw ang first love ko. Bitaw, kamusta na si Sheila? Ang eskwela pa man, ma'am. Ah, Di pag-eskwela sa dire. paano siya maka-eskwela kay last semester pa siya nga da-drop out sa akon nga subject? Unsa ko na. Oo. Gang pamatuot ko sinatanaw. Ipaklaro. O, tanawa ang mga records Tama ko. ng attendance. O, tanawa ang records ko. O. Ah. Bali, ang present lang niya ni, katong last niya nga pag-eskwela dire, katong sa bulan sang Mayo. O, ang bulan sang Mayo, present sa 30 days nga, sa 24 days nga pag-eskwela, 4 days lang iya nga absent, 20 absent. Unsa Saka ko mga na. sumunod nga bulan, Enero, Mayo, Hunyo, Hulyo, Agosto, Nobyembre. Lagi ko. Lang po na, gidrop out ko na lang Madam. gano'n na. Gangangamba niya sa ko at busy ko na sa thesis. Ay, kapunto nga bata. Tapos nga pangayo pa sa kwarta sa ko. Oh, Kay hindi. baw ko na pangbakal sa mga project kay kusog ko no ka magpa-project. Hindi. Matuod sila, wala na sa gasulod-sulod sa akon nga klase. Unsa ko na. Kaga nagbilin man sa sang numero ni hambal niya, imo man daw ni. Sige ko man ka tawagan, tiksan, wala ga reply, kung tawagan mo, cannot be reached. Bring that ass back like a boom, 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 boom. Tanawa bini, pare ko ni mo ni nga numero ni, Ang di ka na akong numero. Ay, sus, baw katunto nga bata. Kagagi sa pagali, ang isa niya karason, nga sige isa ga-absent, pare. Kaya hambal niya, ikaw kuno, yara sa critical nga kondisyon. Unsa ko no. Oo, kagambal niya, naglupok kuno ang imo nga almorana sa mo na nga permis sa absent. Pare, why naman ako sinamay mahimo, pare. Kaya, pare, bisa magpakita man lang kung tani, saka bisan magsigi ka absent, pare. Papasaron ko ning bata mo, pero huwag nagigasulod, pare. Pagdamay din ako anak. Pero pare, ano gid man ang imong sitwasyon, pare? Ang naglupok gid man ang imong almoranas? Ay, grabe siya. Grabe siya.
Oo. Wala. Amo to, Mayo nga critical. kong kondisyon kay ako nag-aatipan sa akong mga sapat. Bao, Amo nang kaluoy. pinabaligya ako para makabakal sa iyang mga project. Kaluoy man sa imo pare ba? Padamay, di Bao ba ta? pare, pasinsahan mo na pare. Pasi ko mahimo pare. Unsa ko no? Hindi mo gid pagpatabaan ka akig ang unga mo Padamay ha. na akong bata. Nagpati ko, Pasensya, gid, nagpati pare. ko. Ay pare, Pati ko nga. Pare. Eskwela't tarong kalma lang pare ha. Kalma ka lang pare. Pahaksanay ko, Mare. Sige pare. Ay, uy, miss you gid pare. Punta ni pare kung kita malang nagdayon na isang una no. Asa karon? Oo. Hamot ka gihapon, Mare. Pare, hindi ko gyapon na malimtang ang imo nga kahumot pare kay daw pinipig ang imo nga amoy. Dito pare. Balo naman ka. Balo naman ako. Amaw ba? Di, bakanti ka karon? Unahon sa dako ni akong anak. Balikan ka ka. Bitaw pare ha? Balikan ka ka. O Ari, ihatag ko ang numero ko sa iyo. Sige. Oo. Just text me and I'll be there ha? Same place. Yes, pare. Kung nga may mga problema nga kasubong sini, pare, just call me and I'll be there, pare. Just lean on my shoulder. Sige. Pare, Balikan ha? ko ikaw. Oh, I'll be back. Yes, pare. I'll be back. Yes, pare. You shall return to me, pare. I'll be back before the next teardrops. Yes, Paul. pare. I'll Sige, be pare. back. Natuya nga mo. Mayaw kay niabot ka na. Pang, mayong aga pang, wala ko nagpuli kagabi pang kay ambal ko sa aga na lang ko magpuli pang para makaaga ako. Okay. Ay, pang, Lincoln. pang, pang, may upod gali ko pang. Kinsa ka na? Siya ang iyong konsensya pang. Lincoln. Anak. Dad, Anong sala ko sa imo, ha? pang, Anong sala ko sa imo, ha? Anong nahimo kong sala sa imo, ha? Para amuhong mo ko sila. bitaw pang, ano ta ka pang ha? Anambal mo sa ako. Nag-eskwela kag tarong. Kay pagkabot sa panahon, may mo kag teacher. Teacher, I love you. Pang, for correction. Anambal mo. Pang, Pag makagraduate ka, iahon mo ako sa kalisod. Pang, for correction, pang, hindi po ako teacher, pang. Ano? Engineering po ang akong kurso, pang. Sorry. Back to normal. Pang, Anong nahimo ko sa ima?
Ang pagbati ko, gagaskwela ka. Gintaga, gihatag ko sa imo ang tanan ng gastos. Ginbaligya ko ang akong paborito nga kanding. Buot mo sing ganun, pang. Kabalo ka na sang tanan, pang. Dito ako halin sa eskwelahan mo. Kag naistorya ko ang imong maestra nga akong first love. Kag dito nakita ko sa record. Dugay ka nagaling drop out sa eskwelahan. Why ka nagaling nagasulod-sulod sa eskwela mo? Pang, Ano ang kasala ko? Nga mo ning kihimo mong gibalos mo sa akon, anak. pang. Wala sa ako sang may maambal, pang, kay tungkol. Gipromise ko sa imong nanay. Kayatag ko ang tanan kanimo para makagraduate ka. Pero anong gibalos mo? Anong gibalos mo? Anong gibalos mo? Ang gimahalos ko, pang. Kung mahimo, pang. Isa pa! Kung mahimo, Isa pang. pa. Isa pang Isa pa. chicken joy. Kihambal mo pag dito sa maestra mo nga kamatsuno na ako. Amot ang wala nakagabalik-balik sa eskwelahan kay ang hambal mo. Ano ang mali, ma'am? Ang hambal mo naglupok ang almoranas ko. Ang hambal mo nga ara ko sa ospital kay naglupok ang akong almoranas. Papasaylo ako, pang. Anak, iatag ko sa imong tanan. Pasaylo ako, pang. Isugtan ka biskan dito ka matulog sa imong kaklase. Ay, ang hambal mo gahimo ka mong tesis. Ano nga tesis, anak? Pang, for correction, another correction, pang. Yes. Wala ako nagatulog sa balay sang classmates ko, Siin pang. ka gatulog. Sa tangkal sang boyfriend ko, pang. Kag wala kami nagahimo sang thesis. Anong dito, kinahimo pang. ninyo sa boyfriend mo? Naghimo kami sang apo mo, pang. Unsa ko no? Unsa ko no? Ang matuod sini, pang. Ano nang matuod? Dawat Nangangarin ng lalaki na. Dawat ko naman tanan, pang. Dawat ko naman tanan, pang. Maabot gid sa punto nga mo ni, pang, pero gidala ko sa diri, pang, kay. Sino ka na? Oy, nay pangalan, nay karatula sa iyang Oo, pang. Winston. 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 May karatula sa iyang dugan, pang. Ako si Winston, wag tularan. Sir, Siya si Winston, pang. Gidala ko Mayong sa diri, aga, sir. pang, kay. Nangibusong ako, pang. Unsa ko no? Amo na ni tanan, pang. Amo na ni Mabuang tanan. ko bayot. Amo na ni tanan, pang. Mabuang ko bayot. Mabuang ko bayot. Pang. Sorry, git, pang, sorry. Amo na ni tanan, pang, ang ginansya. Amo na ni tanan, pang, ang ginansya sang pagbutig ko. Pagbutig ko sa imo, kag wala pagsunod sa imo nga mga paglaygay. sir, Kung tani, pag mapasahilo mo ako. sir, Ano? May idungag ka pa. sir, pakasan ako ang imong bata. Wala ko'y labot. Gang, kasal gidayon, gang, agad-agad. Wala pa tagani ka pamahaw, mapakasal ka na. Sila. Pakalaban hanay ko, gang, bago na magpakasal. Sila, grabe nga kasakit ang imong gihatag ka na kon. Pang, Huwag ka nakatapos pag-eskwela. Nabusong ka pa. pang,
Pasaylo ako, Mabuang ko, Pang. bayot, mabuang ko. Pasaylo ako, Pang. Kagabay pa pang initanan pang ginahinulsulan ko naman initanan pang kaginitanan pang nanginda ko man nga leksyon. Subong sa akon, Pang. Karon ka pa. Sa subong, Pang. Madawat ko man sa subong, Pang. Hindi mo pa ko mapatawat, pero kabay pa ko tani, Pang. Maabot ang panahon, Pang. Patawaron mo na ako. Nang mapatay ako. Sila. Sugod sa bak. Upod ka na kay Winston. Pang, Upod ka na kay Pang- Winston. si Winston, Pang, wala man ikabuhi sa akon. Bahala ka na sa buhay mo. Bahala ka na. Layas! Winston! Layas! Winston, ikaw ginagapat para sulod sini. Ang ba ikaw ginapat ang masulod sini. Ang balko sa imo, hindi pag-isyot. Pag-isyot mo. Awa lagi, Winston. Sabing wag i-shoot, eh. Andamay ka ron. Amo na lagi na ginahambal na to lagi. Kung ano ang pagpangabudlay sa ginikanan, ano ang mga hinhimo para mabuligan ng anak. Correct. May mga kabataan gin. Leksyon niya para sa mga kabataan nagapamati subong. Correct. Kung pwede lang tagain ninyong bili ang mga pagpangabudlay sa inyong mga parents. Correct. Brad, tirahe Brad, lagay Brad, no? Sa akon para sa kay Ipalayas naman siya. Oo, gipalayas naman siya, hindi naman na mabalik. Oo, sa bagay, normal lang na ang amo nang mabatyagan sang isa ka tatay. Sa bagay, Papa G, hindi basta-basta ang pagpangabudlay sang isa ka ginikanan. Yan. O kung makita mo sa ibring pag-smile sang mga kabataan, makita mo, masugatan mo sa likod sina. Grabe ang mga sakripisyo kag mga balhas ang ginikanan nga tinitinsya para nang maagom nyo ang maayo nga buwas damlag. Yan. Subong, wag ang tanan niya suporta. Total, ara naman Oo, hindi naman na mabalik ka, hindi naman na bala, Papa J, mabalik kung ano pa ang dapat. Oo, natabo naman natin. Padayon mo na lang kagkabay pang sa subong, mabudlay ka pa patawaron ni tatay mo, pero maabot ang panahon, din. Oo, pakita mo lang kay tatay mo nga nagbago ka na. Very good. Leksyon ni sa tanan nga kung samtang mapagsik pang inyong mga ginikanan, i-grab nyo ina, mapag-gross pang inyong mga ginikanan, pakita nyo man sa ila nga may bunga. Pagpangabudlay nila. Correct. Kay sa papinagi sa inyo nga pag-eskwela dako na kag sa pagkatapos nyo sa inyo nga pag-eskwela, dako na nga premyo para sa ila. Exactly. Malipayo na yung tatay, ana. Correct. Request na. Sige, Sheena. Ang pagiging strong sa sining nga sitwasyon ang kailangan nimo. And pagpangayo og patawad sa imong tatay. Ang pag-intindi sa imong tatay. Kulang na lang sinapapadi daw, pang-uson mo ya kabuton mo, imo siko kag ang kabon mo. Andamay ka na. Sige lang. Ang importante din na nga natuto ka na sa mga natabo sa imong life. And for sure, padayonon mo na lang ang maayong mga things nga pwede nimong buhaton. And kung pwede pa lang, bawi ka sa imong tatay. Correct, bawi ka. Hindi pa man uli ang tanan. Tama. Bawi ka sa imong tatay. Pakita mo nga ano ka lang. Nadapa ka lang. Nadusmo ka. Sa imo nga panahon. Yan. Kag madusmo ka duman liwati. Sige, Sina. Good luck sa imo ha. Kung gipalayas pa ka ni tatay, pansamantala lang na.
Pagabot sa pipila ka mga inadlaw, bala mo naman ang parents, bro. Tis tingay bala dalaya imo nga unga tito kay tatay mo siya ro hindi lumaw-lumaw ya kalimutaw kay kakita sang gwapo niya nga apo. Agapo ko, agapo. Diba? Pero for the meantime, dawata lang sa kung ano ang mga mo nang ginambal, Brad, pay the price. Kung ano man ang mga ano para sa imo ha, dawata lang sana. Take that as a challenge sa imong life. Ay kay diha ka magpapag-un. Magbangon ka. Sige. Salamat sa pag-share sa imong story. Dili sa tuwang sa akong himuan live drama. Opo na mga dili dramatics. Pero mo drama. Abaw! Papa J. With Boy Nonoy. 95.7 Brigada News FM. Tama no.